Nanawagan si Bukal Jimbo Borgonia ngadto sa Interagency Task Force nga muluwat og saktong legal action kung adunay kalapasan ang ilang ordinansa ug dili kay lisod-lisoron ang katawhan. Dili gayud moatras ang Hunta Probinsyal sa baruganan niini pagpatuman sa kaugalingong pulisiya sa Sugbo kalabot sa mga muuli nga overseas Filipino workers ug returning overseas Filipinos kun ROFs. Mupahigayon ang Hunta Probinsyal og special session karong Biyernes, Hunyo 11, aron tukion ang legalidad sa pagpatuman sa swab upon arrival policy ug pun-an pa kini og probisyon nga mao ang ikaduhang swab sa ikapitong adlaw. Well, kung natay na violate nga based sa ilahang palisiya sa IATF, ni-file nata sila to declare as a ultra-virus ang atoang ordinance. And of course, kami administratively liable if they believe nga sayop among gibuhat. But ang ilang gibuhat inoon, gisakripisyo nila ang mga Subuanon pinagi sa dito di palanding sa Manila. Gipaluyuhan gayud sa Hunta Probinsyal ang baruganan ni Gobernador Gwen Garcia kalabot ni ini nga pulisiya ug ila kining gipadayag ngadto sa gobernador atol sa tigom kaniadtong Miyerkules, Hunyo 9. Tagsa-tagsa nga gisulti sa mga bukal ang ilang huna-huna ngadto sa gobernador kalabot ni ini nga isyu. Mato ni Bukal Raul Bacaltos, ang chairman sa Committee on Laws sa Hunta Probinsyal, tataw kaayo nga adunay legal basis ang lalawigan sa Sugbo sa pagpasar sa mong ordinance nga anaan nakalatid sa Local Government Code. So kami nagkasabot nga mo support gyud ni sa mong ordinance. Amo gyud ang barugan nga nakita probinsya ta gatan-aw ta para sa atong mga constituents ug ang governor sa entire province of Cebu. Kahinumduman nga unang gimando sa Malacañang ang pag-divert sa mga international flights padungan sa Sugbo ngadto sa Manila. Apan naibalik na ang international flight sa Mactan Cebu International Airport niadtong Hunyo 6. Apan niadtong Hunyo 8, gibawi na sab kini sa Malacañang o gi-extend ang pag-divert sa mga flights hangtod Hunyo 12. Tungod niini, naglisod og mireklamo ang ubang ROFs ug OFWs nga padung sa Kabisayan kay daghan na usab kanila ang na-cancel ang flights ug madak-an ang gasto kun adto na sila sa Manila mag-quarantine og napulo ka adlaw. We will be holding a special session this Friday to fortify our stand gyud na we will uphold katong ordinance namo regarding returning Filipinos diri sa Cebu. We believe na ang among gipasar na ordinansa is doing wonders and it's very effective labi na diri sa probinsya sa Sugbo, and we do not see any reason nga no mo adhere na sa mong hunahuna pirmi na whatever works for Cebu, we will stand by it. We are one with the governor nga ni support sa iyaha through the provincial ordinance nga para at least mas less burdensome sa mga returning OFW, and at the same time sa ato pong national government na sa idaghang bayranan. Sa pagkakaroon, hangyo sa mga board members ngadto sa IATF. So ang among hangyo sa National IATF nga ayaw niyo isakripisyo kay gusto lang mo kamo mo'y matuman, wala nila pagdispital nato sa atong local autonomy nga ang mga Subuanan mo masakripisyo. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.